Kung unsa man ang imong kinabuhi ning tuig 2025, dili pa ulahi ang tanan igsoon. Sa imong pagdawat sa tuig 2026, hinaot nga si Kristo makita diha sa imong kinabuhi. Hinaot nga ang kahayag ni Kristo mahimong kahayag diha sa imong kinabuhi. Nga sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, sa kanunay ikaw magpasidungog ngadto sa Ginoo. Mahimo kang bagong binuhat sa mga gibago ni Kristo ang imong kinabuhi. Ug sa tanan nga nagmatinud-anon sa pag-alagad ug pagsimba ngadto sa Ginoo. Sa laing tuig nga moabot sa tong kinabuhi, padayon kita sa pag-alagad sa Dios, padayon kita sa pagsangyaw sa iyang pulong, atong ipakita sa kanunay nga kita mga bagong binuhat, mga bagong katawhan ni Kristo, nga mga matinud-anon nga nidawat ni Kristo ug mga matinud-anon nga nituo ni Kristo. Nga si Kristo makita gayud sa atong mga kinabuhi. Nga kita mahimong mga maayong wali sa katawhan. Kita ang mahimo nga maayong instrumento ngadto sa uban. Kita ang mahimo nga panag-ingnan ug dili kita ang mahimo nga kapandulan ngadto sa tanang katawhan. Ikaduhang Korinto 5 bersikulo 17, kay ang tanan nga nahiusa ni Kristo bago na siyang binuhat, ang daan miagi na ug ang bago miabot na. Hinaot nga maghari si Kristo diha sa imong kinabuhi. Kung unsa man ang imong kinabuhi this year 2025, hinaot nga sa imong pagdawat sa tuig 2026, maghari ang Dios ug mahimo kang bag-ong binuhat ug makita ang kahayag sa Dios diha sa imong kinabuhi. God bless sa tanan.